mga bata na lumos sa sapa sa Barangay Bonbon, Dakbayan sa Sugbo. Premature na bata gisud sa plastik o gilabay sa lungsod sa Danbantayan. Mga pulis sa Tuburan gipasanginlan nga madrag protector. Mga dinakpan ng drogas gibaligya sa mga sakop sa kapulisan. Ngayong hapon Subo ug Kabisayan, magsuong bata na lumuspatay sa usa ka sapa sa Bukirang Dapit sa Barangay Bonbon ning syudad. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Taliwa sa kangit-ngit sa kagabion apan wa kini makapugong sa mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pagpangita sa duha ka mga bata nga gikatahong nawala sa Bukirang Bahin sa Sitio Biasong, Barangay Bonbon ning Dakbayan. Milanat pa og pila ka oras dihang una nga napalga ng 5 anyos nga batang babae nga si Jessan Perez nga nag-utaw-utaw sa sapa. Sa nagpadayon nga search and retrieval operation, napalgan sabdayon ang 7 anyos niya nga maguwang nga si Walter Perez. Matud sa inahan, giapa sa magsuon ng ilang ginikanan nga nangupras ni adtong higayuna. Apan nananghid kini nga mulakaw gumikan sa sugo sa lawas. Apan pasado alas 5 na lang sa hapon, wa pa nahibalik ang mga biktima. Ila kining gipangita, apan tsinelas na lang nga naglutaw ang ilang napalgan sa sapa. Nagduda ang inahan nga usa sa iyang anak ang nadakinas og didto sa sapa nahulog. Maana yun na tabagin as yun. Nakinas? Oo. Dili ka ba mo langoy? Dili. Dili sila kibaw mo lang. Wata kibaw, nagunang maguwa ang manghod. O giluwa sa maguwang. O silang duha na kuan. Giangkon sa mga sakop sa rescue team nga naglisod sila sa ilang operation, gumikan sa kalawmon sa sapa, gawas nga kuwang sab sila og mga kahimanan. Actually gidlam siya, no, mga naa siya sa 10 feet. 10 feet unya labi na karon nga nalubog kaayo nya gabi na sad no. Disod jud kayo nya. Kaya labi na kani nga klase nga tubig dali ra kay tamo unlod no. Nya di kita kalutaw ba. So kinahanglan jud kag kanang sana natay mga ating buhay nato no tong rescue tube kung atong gigamit para at least makapaway-paway ta nya. Ang homicide police miingon nga base sa ilang investigasyon, taw-an ang maong lugar. Lain pang tulo ka mga tao sab ang namatay sa naasoy nga dapit kaniadto. Sigon sa mga tao dito muhubas na ko na pero ini ka buntag mubalik yung saka ang tubig. Ingon to nga mga tao gani nga taw-an yun ang lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mayor sa lungsod sa Tuburan mireklamo nga dili masumpo ang pagkatap sa gidili nga droga sa ilang lungsod. Matud niya ubos sa payroll sa mga namaligya og shabu ang mga pulis sa Tuburan. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Ang unom ka mga pulis giila ni Mayor Aljun Diamante sa lungsod sa Tuburan nga mao'y protektor sa mga namaligya og shabu sa ilang lungsod. Matud ni Mayor Diamante kini ang hinungdan nga dili madakpan ang mga drug pusher sa Tuburan sa matag higayon nga mag-operate ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch. Giila sa Mayor ang usa ka Johnny Ilanan nga usa sa mga dagkong o supplier sa shabu sa Tuburan apan dili gyud kini madakpan. Matud niya anaa sa iyang payroll ang mga pulis sa lungsod. Naatay intel report nga dunay mga personalities no kay hibong man ko nganong kana si Johnny Ilanan di gyud madakpan nga unya mingon man si Johnny nga naa sa mga pulis nga gipang naa sa iyang payroll. Ang hipi sa Police Regional Office 7 nga si Chief Superintendent Patrocinio Combinador nasayo dalini pinaagi kang Mayor Diamante. Matud ni Combinador, iya nga gipa-validate ang impormasyon ug kun pamamatud-an taktakot ang unom pagkapulis. Bago namin nag-istorya and told him to submit to me the report so that mavalidate na to. Once validated, then we'll make necessary actions. Siguro case build up. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Usa kami withdraw nga kandidato pagka Vice Mayor sa lungsod sa Tuburan apil nga nadakpan sa usa ka drug den. Ang detalye sa report ni Edwin Cañete. Kandidato pagka-Vice Mayor sa lungsod sa Tuburan, kinsa mi withdraw sa iyang kandidasi, apil nga nadakpan sa raid sa usa ka drug den sa Sambag 1.
Nadakpan kini uban ang maestro sa lungsod sa Barili ug lain pang mga lalaki. Si Alex Montesilio na kayon nga igo lang siya mibisita siyang higala ug naatol nga gi-raid kini sa kapulisan. Si Ate Jik, kong friend, pagpadaon sa kwarta niya, akong ihatag pa, ako'y padala. Niya, moto. Abot ko nga ito. Atubangon na lang ni Montesilio ang kaso nga ipasaka sa kapulisan ug iyang giklaro nga walay labot ini ang politika. Ambot ma, wa siguro so kabaw. Kaya nakalitra man, I was just there lagi. Samtang ang mayor sa Tuburan nga si Aljon Diamante na mahayag nga wala siya masurpresa sa mong taho gumikan kay sayod na siyang daan kabahin sa kalihukan sa iyang kaatbang niya tumilabay nga piniliay. Mga drug dependent mo ilang gigamit alang sa pagpangampanya. Actually, bisan kita, no, wala man nung ingon nga nakalitan ta ana kay base sa report dito nga kanang sa atong mga reliable sa kay nga mga sources sa lungsod sa Tuburan nga ang atong kaatbang sa politika ilag yung ipanggamit ang mga drug personalities sa atong lungsod. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Chairman sa Dangerous Drugs Board mipasangil nga gipamaligya sa mga pulis ang mga drogas nga nakuha gikan sa ilang mga dinakpan. Tungod niini unahon ang paglimpyo ang kapulisan aron magmalampuson ang pakigbatok sa gobyerno sa gidili nga drogas. Kini gi-aksyonan ni Agnes Reforial. Matod sa chairman sa Dangerous Drug Board, Felipe Rojas Jr., adunay mga sakop sa kapulisan nga mobaligya sa ilang mga dinakpan nga drogas. Iyang gisugyot nga ma-dispose dayon ang mga nasakit nga drogas aron dili na kini pahimuslan sa mga pulis. Matod ni Rojas, aron magmalampuson na ang pakigbatok sa gobyerno sa gidili nga drogas, gikinahanglan nga unahon og limpyo ang kapulisan. So nga itong hihimuan na we will recommend legislations na pag nakadakop ang law enforcement, NBI, PNP, Coast Guard, Customs, sunugon dayon ang drugs. Gipalayuhan ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador Jr. ang plano sa incoming President Rodrigo Duterte nga ipa-drug test ang tanang empleyado sa Philippine National Police gikan sa mga hepe ngadto sa mga janitor. Kung i-subject ng drug test na from top to bottom, wala problema, we'll submit ourselves to drug test. Ang paglimpyo sa Philippine National Police mao ang unang lakang aron mapuo ang pagkatap sa gidili nga drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Agnes Reforial, News 5. Giawhag karon sa DepEd Provincial Supervisor ang maestro sa Barili nga nasakpang misuyop-sud sa drug den nga mo-file og leave of absence sa gayong makagawas na kini sa presuhan. Mato ni Dr. Rhea Mar Angtud, gipaabot pa nila ang narrative police report kabahin sa maestro sa Kangdangpas Elementary School nga naabtang nagsuyop sa drug den sa barangay Sambag 1 ning syudad. Nagserbisyo sa DepEd isip teacher in charge sud nasa napulo ka tuig si Jeremil Sasil. Tungod ini, giawhag ni Angtud ang Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Council nga mohimo na og random drug test sa mga magtutudlo sa mas daling panahon, labi pa kay tingbukas na sa mga klase. Provincial Engineering Office mangunay sa pag-inspection sa CICC ug maaron i-identify asa dapit sa maong building luwas nga butangan sa mga naapektuhan sa sunog. Si Jinky Receipt sa detalye. Ugmang adlaw gitakdang bisitahon sa Provincial Engineering Office kuyog ang PDRRMO ang edipisyo sa Cebu International Convention Center kun CICC. Susihon nila kung asa dapit sa CICC mamahimong makapasilong ang mga tiguwang ug mga bata labi na karon nga nagsigi nag-uwan. Ang engineering team mao'y mo-identify sa luwas nga dapit sa maong building. Gituyo kini aron lang di maglisod ang mga tiguwang sa ilang sitwasyon sa mga tent. Kay walo man ta nga ang CICC medyo delikado na gyud siya. Kay daghang ito nga tagak nga mga beams ug unsa pa nya. Kung pasudlan na itong daghang tao, malihok niya na siya. Doon ay mga tagak ana. So, ang primary na itong hunahon is ang safety sa mga evacuees kung pananglitan pasudlon ginato siya. Nasuta nga usa ka buwan lang ang gitagana sa Mandawi City Government nga maggamit sa mga naapektuhan sa sunog ang CICC.
Busa karon, gipaspasan na ni Mayor Jonas Cortez ang reblocking sa nasunog nga area aron makabalik na og tukod ang mga nasunugan. Gipressure na gid ni Mayor Jonas karon ang katong sa team nila sa reblocking nga humanon na gid siya. Kay dili na ni mahimo nga dugayon kay labi na ang karon nga ting-uwan. Tinguha nila nga mapahiluna na ang mga biktima sa sunog nga dugay nang nag-antos sa kainit ug mga pag-uwan sa CICC parking area. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita gawa sa nasod. 5 ang patay ug dulan 140 ang samaran dihang nibuto ang usa ka chemical plant sa India. Usa ka chemical reaction sa boiler room ang gituuhan nga miresulta sa pagbuto sa pagkasunog sa Maharashtra Industrial Development Corporation. Ang planta gipanag-iya sa Acharya Chemicals Group nga nahimutang sa Dombivli, India nga nagmanufacture og mga industrial chemicals. Mga bintana sa tupad nga mga building na nga buak sa pagbuto. Nakagawas na sa hospital ang 59 nga na mga naangol. Usa ang patay samtang tulo ang samaran sa nahitabong pagpamusil atol sa usa ka rap concert sa Irving Plaza sa Manhattan. May panik ang mga mitambong sa concert nga nag-ilog sa mga exit gates aron makagawas ug miresulta sa stampede. Walay masayran kung unsay motibo ug hinungdan sa pagpamusil. Diha sa stage ang opening act alang sa concert sa rapper nga si T.I. dihang nahitabo ang buto-buto. Department of Education Cebu Province nangandam na alang sa pagbukas sa klase karong Hunyo diin na atusab sa pagsud sa La Nina. Si Jinky Rosit sa report. Karon pa lang hingpit na nga gipangandaman sa DepEd sa tibok lalawigan sa Sugbo ang pag-abot sa ting-uwan nga naatol usab sa pagbukas sa school year 2016-2017. Ang mga kabataan sa matagtunghaan gitakda nilang hatagan og mga emergency kits agig pagpangandam sa bisan unsang katalagman sama na lang sa uwan. Gimando na sab sa DepEd Cebu Province Division nga hisgutan sa mga magtutudlo ang disaster preparedness program nga dako og matabang sa mga kabatan-unan sa gayon nga dunay emerhensiya. Matud ni Nenita Haralve nga samtang wa pa ang formal nga pagbukas sa klase, sugdan na nila sunod semana ang Brigada Eskwela. They are given the kids menu which include the things na atong ipada sa ato ang mga kabataan during rainy days, ang pinanay mga raincoat, unya mga instructions unsay ilang buhaton. Nasuta nga sa tibok lalawigan sa Sugbo, 1,038 classrooms ang planong tukuron sa DPWH, apan hangtod ron 371 ra ang natapos, samtang 641 pa ang padayon ang construction. Gituyo nila kini tungod sa gipanlantawan nga pagsugwak unya sa mga tinunan, labi na sa pagsulod sa senior high school. Nagplano sab sila nga i-double shift ang junior high aron magamit ang ubang classroom sa mga senior high students. Karong buwan sa Oktubre pa, target nila nga mahuman ang high-rise school buildings sa mga kalungsuran. Sa mga school, yes, na in case makulangan din ang classrooms for senior high school, i-double shift ang junior high school. Dugang sa DepEd, mga calamity resilient school buildings ang ilang gitukod aron mapuslan kini ug magsilbing evacuation center sa mga katawhan kung moabot man ang kusog nga uwan. Prioridad karon sa mga proyekto mao kadtong mga lungsod sa Bantayan Island ug isla sa Camotes. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Giatiman pa karon sud sa hospital ang usa ka premature baby kinsa napalgan nga gisud og plastic bag-o gilabay sa kasagingan sa lungsod sa Daan Bantayan. Ang report ni Kyla Estoya. Anaa karon sud sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang usa ka premature nga bata human kini mapuniti sa usa ka residente sa Barangay Maya sa lungsod sa Daan Bantayan Miyerkules sa buntag. Sa usa ka kasagingan napalgan ang masuso nga giputos og plastic. Ang iro nga way hunong sa pagpaghot, sukad ni Antog Martes sa gabii maoy nakaingon nganong nadiskobrehan ang maong bata. Ang nakakita sa masuso daling midala ni ini sa Daan Bantayan District Hospital kinsa daling gidextrose o gihatagan og antibiotics. Bana-bana sa hospital anaa sa 32 weeks pa lang ang maong bata.
Tungod kay nagluya na, gibalhin kini kagabi sa Vicente Soto kinsa hangtod karon ang padayon pang giatiman sa mga doktor. So far wala pa gyud tay information ana og kinsay nagdala sa bata didto, kinsay nagbilin. Kay katong midwife nga mo'y nakakita, wa sa kuno siya kabantay nga naay mabdos sa ilahang barangay. Alang sa Aksyon Bisaya, Kayla Estoya, News 5. Magpadayon nga masinati ang kanihit sa tubig sulod sa franchise area sa MCWD. Gibanabana nga sa ikatulong semana pa sa Hulyo, maulian ang problema sa supply kun hingpit na nga mosulod ang ting-uwan. Kinigi-aksyonan ni Ryan Sorote. Bisan sa milabay nga pag-uwan nga sinati sa Subo, dili gihapon paigo ang napundong tubig sa mga dam sa MCWD aron mabalik ang normal nga supply sa tubig. Gikinahanglan nilang usa ka buwan nga pag-uwan aron mabalik sa normal level ang mga dam nga usa sa mga tinubdan sa tubig sa MCWD. Okay, based sa atong daily monitoring no, naanay improvement gamay but dili pa gyud siya makaingon ta nga substantial to makaingon ta to normalize the supply no sa ato ang service area. Gipanglantawan sa Water District nga sa ikatulong semana pa sa Hunyo magsugod ang mga pag-uwan. Gawa sa pagsakaon niya sa supply, magkaminususab ang demand sa tubig panahon sa ting-uwan kaysa ting-init. Sukad niya itong buwan sa Marso, nakasinati og low pressure ngadto sa pag-agas ang mga barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Apektado usab ang supply sa tubig sa Lapu-Lapu, Cordova ug Liloan. Nanginahanglan og 500,000 cubic meters ang MCWD nga ikasupply matag adlaw. Ato manggunggi ang ato manggunggi gitanaw ani nga mo lower lang ang service hours no. So depende gyud siya sa area. Depende sa area di ta ka kuag average but naasa tay mga consumers nga ni-report gyud og no water. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nagduda ang acting mayor sa Dakbayan sa Sugbo sa abilidad sa Disaster Response Office sa pagtubag sa mga emergency panahon sa katalagman. Kuwang sila sa kahimanan nga maggamit panahon sa mga rescue operations. Kinigi-aksyonan ni Ryan Sorote. Ang talamban gihatag sa with the council. Duda si Cebu City Acting Mayor Margot Osmeña sa katakos sa pagpangandam sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, hilabi na sa nagsingabot nga tig-uwan og presensya sa La Nina. Iyang nasayran nga nagkuwang ang pagpangandam sa Disaster Office, diyang iyang gipatawag ang usa ka meeting kagahapon. Nakita ni Osmeña daghan og kuwang ug wa mapalit sa Disaster Response Office ang mga kahimanan alang sa mga emergency cases. Sa gihimong search and rescue operations sa duha ka mga bata sa Barangay Bonbon, walay nahimo ang nagpahigayon sa search and rescue operations tungod sa kakuwang sa kahimanan. They were signed out by Councilor Dave Tumulag but used by Esther Concha and Colin. So imagine, there's no record in the GSO. Walay mga underwater breathing apparatus ang City Disaster Office o ang mga bombero nga mahimo raon ta nga ipapalit sa syudad. Kasagaran sa mga nahatagan sa syudad sa mga barangay ang mga ambulansya. Gitagsaan og mga ambulansya sa City Hall ang mga bukirang barangay sa syudad. And naghahan na ba mga appropriations para sa seminar on this? Workshop on this, preparedness, identification of high risk. Nausa man to. Sa resulta to. Nag-attend ba sila? Adunay 600 ka mga job order employees ang Disaster Office o gi-question sa acting mayor ang pag-assign kanila sa laing mga opisina. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga bagong sakyanan nga gipamalit sa City Hall dili ma-account sa General Services Office. Katulang gipanguli ang ilang naihap sa gihimong inventaryo. Kinigi-aksyonan ni Ryan Sorote. Nasayran nga doon ay mga bagong sakyanan nagdakbayan sa Sugbo nga na-issue apan. Wa pa mahikay ang mga bayad ni ini. Kini ang upat ka mga Montero nga gigamit nilang Social Welfare Chief Esther Concha o Division for the Welfare of the Urban Poor Head Attorney Colin Rosel. Ilang gipangita kung kinsa ang hatagan sa laing duha ka mga puti nga Montero. Diha na nasayod ang General Service Office nga dunay mga brand new nga mga Montero dihang giuli ang ubban niini sa miaging semana. Ang upat ka Montero adunay purchase order sa kantidad nga 5.5 million pesos. They were signed out by Councilor Dave Tumulag but used by Esther Concha and Colin. So imagine, there's no record in the GSO.
Gawa sa upat ka Montero, doon na say duha ka mga bag-ong Toyota Fortuner nga na-issue ngadto sa Department of Public Services Head Engineer Dionisio Gualiza og City Treasurer Diwa Cuevas. Matod sa GSO, ang mga Fortuner alang unta sa mga pulis. Giklaro sa GSO nga ilan ang i-release human ng inventaryo ang mga sakinan alang sa mga emergencies ug kadtong gigamit kada adlaw sa City Hall. Adunay 520 ka mga sakinan ng syudad. 320 naa sa nagkadinlaing mga department samtang 200 ang anaa sa mga barangay. Dugay na namang process sa ARE, sir? Dali ramang guna. After printout, signature sa user and then sa kuan kining mayor's approval. Then after na di man kinahanglan nga i-secure pa to daan ang signature sa GSO, automatic naman na siya. As long as okay na, makakuha lang sila kopya nga magpakita sila dire, i-release naman dayon na. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nagbansay-bansay ang kapulisan sa pagtubag sa mga alarma sama sa pagpanulis. Buot nila masukod ang ilang katakos sa higayon nga mahitabo kini. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Daw susama sa tinuod nga nahitabo sa tulis ang senaryo kagahapon sa hapon sa Maydan Panginiban. Usa ka simulation exercise ang gihimo sa mga kadagkuan sa kapulisan, din usa ka lending firm ang gitulis ug adunay gihostage. Sa gihimong practice, ang mga tulisan sakay sa usa ka van ug motorsiklo mitulis sa usa ka lending firm. Ilang gisud ang opisina ug gipangtiunan ng mga empleyada dungan sa pagdeklarang tulis samtang giambarguhan sab ang gwardiya sa iyang armas o gipapa. Human nilampos, dili nga misibat ang mga tulisan. Ang duha nga nahibilin mi hostage sa usa ka empleyada dihang nangabot ang mga pulis. Napatay sa suwat ang duha samtang naluwas ang hostage kinsa gidala sa ospital. Ang mga nakaikyas nga tulisan nadakpan gamit ang tanang unit sa kapulisan nga mihimo og blocking force. Ang practice gihimo aron masukod nila ang kaandam sa mga pulis kung adunay mahitabo nga dagkong pagpanulis. We want that all police offices and police stations must have that operational readiness. And how we will be able to come up with that operational readiness? One is through this simulation exercise. So, usan ni siya, tanaw na to ang one, consider na to ang communication, mobility, response time, and how they will handle the crime scene area, and how they will also do the pursuit of those playing suspect. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kanhi International Manager ni Charis Pempenko nga gidungog sab nga iyang kanhi hinigugma namatay ani ang dugang detalye sa Aksyon Showbiz Report. Sa Twitter account ni Charis Pempenko, iyang gipaambit ang iyang kasubo sa pagtaliwan sa iyang kanhi manager nga si Courtney Blooding. Kahinumduman nga nagsugod ang career ni Blooding isip usa ka intern sa usa ka Grammy-winning producer ug composer nga si David Foster ug uban pang mga sikat nga celebrity. Nahimong manager ni Charis si Blooding gikan tuig 2011 hangtod 2012, kung diin usa sab siya sa mihulma sa career sa Pinay nga singer sa iyang mga tour ug live performances. Cancer ang gikamatyan ni Blooding sa edad nga 35. Makita sab sa mga updates si Blooding nga wa kini nagpasagad og kumbati sa iyang sakit nga cancer ug aduna siya'y saktong suporta gikan sa iyang mga higala. Sa laing bahin, nahimo sab silang Courtney ug Charis nga sentro sa intriga sa dihang mikatap ang storya nga nagkauyab ang duha kaniadto. Gani matud pa nga mismo ang inahan ni Charis kasi Raquel ang mikumpirmar ni ini kaniadto. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matang alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako sa JP Laukat Sera, at word of the gay, nagkanayon. Abi gihilakan ka, love na ka, ayaw kumpiyansa, kay hasta ang luwa karon, made in China na. Agay! Have a good weekend, everyone. Mukad to mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!